pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagiguban, welcome sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod mga igsoon, ato ning sugdan ng gablihan diha sa pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Di naghatag og kadaugan o kalampusan sa atong pagpuyo niining naong sa kalibutan. Magampo kita mga igsoon. Amahan namo nga Dios sa magagagahom. Dios nga mao'y naghatag kadaugan sa matag usa. Dios nga mao'y nagatiman og naghatag Ginoo og kadaugan sa matag usa namo kakinabuhi. Nagpasalamat kami amahan sa walay hunong nimong pagsuplay o pagatiman kanamo. Amo kang gipasalamatan nga magapamuhat ta usab ka sa among panag-uban karon. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pagpadayon sa pagpangulo, pagpanguna kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Ato bang ang mga kalisod? Isa ko bang mga unos ug balot? Apan ng limbaso wa mahot ikuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing nimo. Ikabalos ko, ang paglukso, ikabalos ko, pagpasalamat. Mayong gabi, mayong pagiguban og happy watching, happy listening. Ikabalos ko, atong igsuon si Joy Joy Bayhon. Mayong gabi, mayong pagiguban sis. Ikabalos ko nimo. Matot pa sa atong igsuon, happy birthday, Pastor. Si Jean Marks Sinas Suarez, padayon lang kuya, kaysa Ginoo walay imposible. Salamat kaayo, Brother Jid. Salamat kayo sa inyong pagdasi. Si Doris, si Linio, good evening Pastor. Og sa tanang mga naminaw sa imong programa, request kong kanta para sa buhi nga Dios, wala kang katulad. Ikabalos ko, mao ang pagkain mo. Ang pagsayaw, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Pagpasalamat. Awit magalangit nga gi-request diri sa ato nga programa mga kaigsuonan. Ang pagsinggit, ikabalos ko. Matod pa sa atong igsuon, wala kang katulad. Ko mga paday. Walay kapareha sa atong Dios. Walay makatupong ni makalabaw sa atong Ginoo. Gamhanan ug matilud-anon gayud siya. Lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan. Mayong gabi ni Sister Marcel Henriksen, ug salamat kayo sa pag-share sa ato nga programa. Mayong hapon diha sa Sweden, maayong pakiguban. Naa sa Biblia ang kamatuoran kay naa pa si Isaias, walay kulang ang Biblia. Tinuod gyud Jean Mark Sina Suarez, wala gyud kulang ang Biblia. Ang kamaturan na agyod sa
pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Dios walay lain nga libro nga gisulatan ini mao ang Biblia. Noon pa man O hinungdan ang tanan nga nagtuo Ginoo kinahanglan magtuon sa pulong sa Ginoo. Mubasag Biblia, maminaw mga wali nga pinasikad gyud sa Biblia. Si Lorimen F. Canopin, good evening Pastor Gideon, og happy birthday. Happy birthday, more birthday to come, and health, good, blessed night. Wow, salamat kaayo sa inyo nga tumbaya no sa ako ang adlaw nga tawhan. ang lahat ng Salamat kaayo, matod pa ni Gina Kamahalan. Good evening Pastor Gideon, happy birthday. I wish that you have many more birthday to come. More blessing and have good health always, and may the Lord God bless you always together with your whole family. Wow, salamat kaayo. Matod pa mga kaigsuonan sa uban samtang namalandong ko ni ini. Damor kang mag-birthday, damor ko nung magkagamay imong edad. Mana nga damor ta nga mag-birthday sa atong pagpuyos kalibutan. Nagkagamay usab ang panahon nga nahibilin sa ato ang pagpuyos kalibutan. Mahinungdan mga kaigsuonan nga kinahanglan dili gyud nato kalimtan ang magbubuhat. Tungod kay doon na say plano sa atong kinabuhi. Ang iyang plano mga kaigsuonan kinahanglan mahitabo kini samtang lig-on pa kita. Samtang doon na patay kusog nga makabuhat ni ini. Mao hinungdan si Solomon nagsulti gayod sa iyahang sulat diha sa Biblia. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Kay diha sa atong paghinumdum sa magbubuhat nga mao ang Ginoo, mahinumduman nato ang iyang mga plano. Diha sa iyang plano dunay mga buluhaton nga angay natong himuon og dili gid ta makahimo niini samtang kita tigulang na og wala nay kusog pa. Wala na ganay kusog, wala na gyud mahimo. Mahinungdan samtang lig-on pa og baskog pa hinumduman nato unsay katuyuan sa Ginoo nganong gibuhi ka. Kinahanglan dili ta malimot mga kaigsuonan sa katuyuan plano sa Dios nganong ikaw ug ako gibuhi nining naong sa kalibutan. Gipahimugso ta sa atong buhi nga Dios diha sa kinabuhi sa tag-usa sa ato ang inahan. Ang Dios mao nag-atiman kanato samtang tuwa pa kita sa tago didto sud sa taguangkan sa ato ang matag inahan. Mao nay gisulti ni David. Ang Dios nakakita sa matag bukog nga gidugtong-dugtong didto sa taguangkan sa ato ang tagsatag sa kinahan. Ug mao kita og diha sa pag-atiman sa Dios, diha sa iyahang amuma sa ato ang matag kinabuhi, dunay plano ang Ginoo ug walay laing plano ug tuyo ang Dios nganong gibuhi ta. Mga igsoon aron makaalagad ta kani, aron makahalad ta sa atong kinabuhi, makadaig ug makapasidungog ta sa Ginoo. Ug ang pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog ug pag-alagad sa Ginoo mao ni trabaho nga way katapusan. Mahinungdan ikaw ug ako samtang batan-on pa di nato kalimtan ang magbubuhat sa matag usa. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Mark Joseph Monticelio, maayo gabi Pastor Gideon. God bless kanunay ug salamat kanunay sa pulong sa Ginoo nga makakaon na pud atong mga kalag. Maayo gyud sa Ginoo kanunay. God bless everyone. Si Divina Nunez, maayong gabi og si Romy Dakias. Maayong gabi Pastor Gideon, dalaygon ang Dios ug sa tanang naminaw karon gabi. Request ko og song Pastor pagkamaayo mo Hesus. Kumusta mo diha? Ako nagtuo nga ang Dios nagatiman kan nato tanan.
Walang kaparehas sa Ginoo. higit sa'yo Ang iyang mga mensahe dili gid mapakyas. Ang iyang mga saad dili gid na niya malimtan. papantay. Og ang mga saad sa Dios Ikaw ang ang makasinati ug makaangko niini man mga tao nga naminaw og nagkinabuhi sa unsay pagtulunan sa Ginoo. ang banang Mayo nga pagiguban ni Brother Ruel sa Nipa. Wagi ko kaagi kaganina diha sa Tumunoy bual-bual. Kaya akong plano ari ko agi sa Tangil. O niya nakinahanglan pagyud nga ari gyud ko agi sa Tanhay tungod kay kuyog man ako ang magulang. O niya siya po'y nag-drive mga kigsuna nagpulahanay mi. Gikan mi sa gihulngan. Ako na lang gyud siyang gikuyogan usab tungod kay gihatod gyud ko niya sa gihulngan, gikuyogan ko dito sa kabukiran sa gihulngan aron pag lig-on og pagdasig sa ato mga kaigsunan nga padayon nga nagsabwag og nagtudlo sa mga pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. Nagmalampuson among lakaw og ang amo ang meeting alang sa church anniversary sa Plagatasanon. Karong 29 ang Thanksgiving anniversary o pizza pagka pizza 30 mga kaigsunan adlawng Sabado maoy youth fellowship o pizza uno mga kaigsunan hangtod sa 2-3 tulo ka adlaw sa bulan sa April dunay tulo ka krusada nga paghimuon sa tulo ka barangay. Kini gipadayag na sa Ginoo sa wala pa ko moadto dito o gipadayagan usab sa Ginoo ang ato ang mga kaigsuonan nga mga alagad ngadto. Ug akong gipasalamatan ang Dios nga nagbalampuson among mga lakaw. Nabati na mo ang iyang presensya. Kanunay nabati na mo ang iyang pag-uban o ang iyang pag-atiman o pag-proteksyon sa mong biyahe. Bisan pa man sa sitwasyon mga kaigsuonan nga gikan ko sa bais sa miagi nga adlaw agi gyud ko sa bais tungod kay grabing inita gyud ang kuan kanang gikagtanhay bais paingog panhoyod tungod kay ang karsada diha perting lapara o niya wala gyud mga kahoy. Ang kilid sa mga karsada, ang kilid sa karsada mga katubhan puro tubo. O niya magmotor ko mga kaigsuonan ang mo bangga sa ako ang naong mo bangga sa lawas ang kainit nga gikas karsada. Pag abot sa bais mga igsuon nagkurog ko tungod sa kainit murag gyud malipong. O niya ni pahuway ko diha sa eskwelahan di nagtudlo akong magulang diha sa Norso Campus 1 diha sa San Jose Bais City. Pagka human ako pahuway mag-alas 4 biyahe ko paingon og gihulngan pag-abot sa Manhuyod dili na gyud nako kaya. Og ako gipasalamatan ang Dios nga pagtawag nako sa akong magulang dali kayo siya nga nakatando og iya kong gikuyogan paingon sa kabukiran sa gihulngan. Nagkuyog ming tulo, kuyog sa ako ang kauban og nagpulihanay mig drive sa motor nga gihatag sa Ginoo alang sa puluhaton sa Ginoo. Nakakita ang Dios kung kinsay naghatag niini. Nasayon siya kung kinsa ang nagtiyal niini. Ug siya nga Dios nga nasayon ang nakita sa mga gipiyal sa Ginoo niining maong trabaho. Gantihan og dili gid kalimtan sa Ginoo. Maunay saad sa Dios mga kaigsuonan. Maunay saad sa Dios diha sa balaang kasulatan na kung unsay atong nahimo ug atong nabuhat dili gay na niya kalimtan. Iya gayud nang gantihan ang Dios nga atong gilagaran mga igsuon muganti siya dili sa ato alamang mga saad ug pinulungan kun dili sa atong nahuman sa atong pag-alagad sa iyang ngalan.
Pag-abot dito sa Linantuyan mga igsoon sa kabukiran sa Gihulngan, gabi na. Ug akong ipasalamatan ang Dios nga gihawan po di ay migduha ka buok manok, gisagulan og sayote. Perti na kong busuga. Tungod sa kabusog mga kaigsuonan, kanang nakatulog kog sayo, nakapahuway ko pagkaugma, nanimba dayon mi dito sa Plagatsano. O human sa panimbahon, nag-meeting mi, o human sa meeting, among gikasabutan ang church anniversary. Pizza 29, pagka pizza 30, mga kaigsuonan, youth fellowship. O human sa youth fellowship, maghimo dayon og krusada, healing crusade. Ang healing crusade mga kaigsuonan na dili lang sa pisikal, kundi diha sa atong kalag ug espirituhanong bahin. Mao gyud ay pinaka-importante nga mamaayo ang atong kinaihan, mamaayo ang ato ang kinabuhi, atubangan sa mahal. Ug nagmalampuson mga kaigsuonan ang amo ang meeting o paghisgot sa umalabot ng mga buluhatog kalihukan alang sa kahimayaan sa Dios. Pagka Domingo kagahapon, gusto ko nga muuli kay magsilibrar ko sa pagkamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi sa ika-41 katuig nako sa kalibutan. Wala ko papaulian tungod kay dili pud na ako kaya nga mo drive. Gabi na sad og dili na gyud pud ko kaabot. Gihawiran ko nila, nakatulog ko mga alas 5 sa hapon, ni mata kog alas 6 kapin sa gabi. Samtang nag-ulistoryahan ay may kuyog sa mga kapastoran sa maong barangay o sa mga ubang mga kaigsuonan, mga leader sa simbahan. Dunay mga nagsuga dito sa atbang, pati daghan na. O niya nagtuo ko nga naiprosesyon ang mga lahig tinuuhan. Yan ingon ko nga murag nagprosesyon man ang uban. Ingon po ang usa nag-youth fellowship tingali. Nindulhog man, pagdulhog mga kaigsuonan, paingon man sa among naimutangan. Gi-surprise de ay ko. Ila kong ilang gikantahan na mo ang Dios. Kantahan ko nilang happy birthday og nagdaig me sa Ginoo. Kaingon ko ba mga kaigsuonan ka na bitaw mga panghitabo nga wala nimo madam ha? Surprise gyud kaayo ka. Murag makaingon ka nga di ka ka-imagine unsa imong bation. Ang naalang sa ako ang kasing-kasing ko nauna kanang pinasahing kalipay. Nga wala ko kamatikod nga ang akong luha ning tulo na di ay kanindota. Tig yung nindota mga kaigsuonan. Kayo ko nga pinasahi. Maayo nga pakiguban ni Mila Malot Sodaria. Maayong gabi Pastor Gideon og happy birthday. Salamat kayo sa tanan ninyo nga greetings no sa kinasingkasing nga mga mensahe nga niabot gyud sa ako ang kasingkasing. Ang Dios nakakita og ang Dios nasayod ni. Maayo nga pagpaminaw ni Estrelita Balaw siya hasada. Maayong gabi nimo Pastor, hilabi na sa imong pamilya. Nakapaminaw na sad ko sa pulong sa imong gisir sa mata ko sa kanamo. God bless. Si Chari Asindelia Liaging. Maayong gabi Pastor, live na jud ka Pastor. Ifim Katalunan Grande Sitio Turil, happy birthday Pastor. Wow. Salamat kaayo sa inyo nga pakiguban. Si Clifford Kaayon Mendoza. Maayong gabi Pastor, request kong song Pagdaig ang Tinud-anay. Thank you Pastor and God bless. O ginay pinaka-importante mga kaigsuonan kung modaig tas Ginoo kana gyud tinud-anay. Kas kinasing-kasing nga mga pagdaig mga kaigsuonan. Okay, ako aning tagaan og pagtagad ang awit nga pagdaig nga tinud-anay. Diri lang sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko.
pagdaig at tinudanay, kinasing-kasing. Dili uban ang pagmahay, kung dili excited diha sa paghalad sa kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mayo nga pagikuban, mayo nga pagpaminaw sa tanan nga nakasud na sa itong programa. Ako ang hinahinayon diri pagbasa. Ako tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe. Matot pa ni Marlinda Samiao. Pastor, salamat. Okay, murag na putol. Si Bernadette Tabalong, maayong gabi, Pastor, request kog song Ulan. Ako sa maning ulan. Ulan. Mato ni Juliet Balasuila, God bless you more and more, Pastor, from Danau, Bohol. Wow, no? Mayo nga pagkigupan, mayo nga pagpaminaw ni Nancy Udasa. Good morning, Pastor. Happy birthday. Happy, God bless more. Salamat. Si Jocelyn Alboris. Good evening, Pastor. Matabang ko ampo sa ako na hilanat. Pastor, God bless. Ayon na ka sa Ginoo, Sister Jocelyn. Salamati ang Ginoo. Ako nang gideklara sa gahom sa ngalan ni Jesus kay ikaw. Na ayon. Lori Main F. Canopin. Good evening, Pastor. Pwede request og kanta. Usap ni kanta nga Pastor. Ana ba kanta nga Pastor? Mayong gabi ni Sister Evelyn. Maayong pakiguban ninyo diha. Mayong hapon diha nimo, Pastor. Ilabi na sa okay. Usa maning ako ang cellphone di man mahuman og basa. Okay. Nang laktod na ako ang cellphone. Matod pa diri. Si Sasi kundi pagkanindot sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, o sa gihimo sa opresa nimo sa adlaw mong natawhan. Kahilat ko mga kaigsuonan, ambot lang. Digyon na ko mapugan mga kaigsuonan ang luha mangita gyud agianan. Kunya ang kasing-kasing mga kaigsuonan, makaingon ko nga naghinam-hinam ug unsay mosunod nga mga awit nga mga pagdaig para sa amahan. Maglantaw ko mga kaigsuonan sa gihimo kahago og mga sakripisyo sa atong mga kaigsuonan. Akong nabati nga kining tanan sangko sa gingharian sa atong Ginoo. Si Jerwin Heromo, maayong gabi. Good evening, Pastor, watching from Giholngan City. Matod pa diri mo greet ko, Pastor, ni Nelby Cambio, Malindo Raymond, Mercy Luminding, si Gila Heromo Montis Calvo o Rodjin Monte Calvo. Og sa tanang naminaw, Pastor, og family Monte Calvo, og request kog song Kopti Ako. Thank you, Pastor. Ang Ginoo magpanalangin kanimo. Amping, Pastor. God bless. Wow, salamat kayo sa inyong pagtumbaya diri sa atong programa. Alkong tagaag pagtagad ang awit makalangit maigsoon. Gi-request diri atong naabsan ng awit Kopti Ako. Diri lang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa ni Arlene Suyan Trasaris, Jeremias 1, Kapitulo 1, versikulo 5. Sa wala pa ikaw buhata, nako, diha sa tiyan na ilah ko na ikaw. Og sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan, gibalaan ko na ikaw. Gitudlo ko ikaw nga manalag na alang sa mga naso. Happy birthday, Pastor, hatagan ka maayong panglawas ang Ginoo mag-uban kanimo og imong pamilya. Pakikanta Goodness of God Bisaya. Salamat kaayo, Sister Arlene. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa imong pamilya ug sa imong kinabuhi. Ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy, Ginoo, sa magkausa tagbawa ko. Mayong pakiguban ni Sister Marites Kanoy. Pastor, mayong hapon diha watching from Kuwait. Si Miguel Angel, matod pa, Pastor, maayo advance happy birthday, Pastor. Pwede ako request og prayer, Pastor. Sikat ako mga balatian UTI.
Pastor, hyperacidity, acidic na sa goiter, thyroid. O Pastor, salamat sa mga pag-aampo. Shalom ni Pastor. Si Shalom ni Pastor. Message ko imo Pastor, wala mo may reply. Wala ko ka tagad pagyud sa uban nga mga mensahe tungod kay pag-abot na ko diri andab pa ko hikay para mahikay na apay na namalit ko gamay para pod sa amo ang panihapon aron masalo-sala sa ato nga kaigsuonan diri sa ato mga kaigsuonan diri sa ato ang tigumanan diri sa ato ang recording studio. Ayon ka sa Ginoo ang Dios ayo sa imuhang mga balatian. Ang Dios milagroso, salig lang. Si Estrella Balaw, happy birthday nimo Pastor, more birthday to come og tagaan pagka sa Ginoo taas nga kinabuhi. Salamat kaayo sa inyo nga prayer. Si Alan di ako salim, good evening Pastor, salamat sa Dios nakaari jud ka namo diri sa plaga. Happy birthday Pastor, amping lami kaayo atong kaon gabi. Oh, si Brother Alan. Brother Alan. Salamat kaayo sa imo. Nakakuan na gyud ko. Nakabalo na gyud ko nga kuan day ni ikaw di ay ni. Salamat kaayo sa inyo nga kinabuhi. O dalaygon ang Dios nga nagpiyal kanimo puluhaton. Ampingan ka sa Dios, Brother Alan. O ipadayon ang imuhang nasugdan ng pagtuon sa balaan nga mga pulo. Salamat ko sa Ginoo sa imong gugma sa pagbasag Biblia. O salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanimo. Dalaygon ang Dios. Munay giingon ba nga wala imposible sa Ginoo. Ang imposible sa tao apan diha sa Ginoo posible. Kaingon ang mga tao nga ang tao nga naa sa kana bitaw naa sa kanang baliktad nga kinabuhi apan diha sa pulong sa Ginoo ang unsa may baliktad nga kinabuhi karongon gyud na sa Ginoo. Usa sa mga kinabuhi nga gitarong sa Ginoo ang akong kinabuhi, ang imong kinabuhi, ang atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, Brother Alan. Salamat kaayo sa inyong nga pag-surprise sa ako ang birthday. Wa gyud ko mag-speak nga mautoy ipasinati sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Kita-kita ta pagbalik karong Thanksgiving o hangtod na sa krusada. Ako ang ikwinta-kwinta murag 5 mi kaadlaw diha. Niya dadon ako kong pamilya. Si Marilo Pondador Bindanelio, maayong gabi Pastor, dalaygon ang ato ang buhi nga Dios. Salamat sa Dios nakakita na sad nako nakakita na sad nako imo live Pastor. Happy birthday, God bless. Salamat kayo Sister Malo. Og mato dinhi request ko gaksa si Sasi kundi dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen. No, wa gyud katapusan ang pagkamaayos Ginoo. Si Ariel Igunia, good evening Pastor, ninyong tanan diha og happy birthday pod. Salamat kayo. Si Rumi Dakias, happy birthday di ay nimo Pastor. Mao pa lang ko kamao nga birthday di ay nimo. Karon pa kuno siya nakabalo. Dios siya gyud ang naghatag og kalig-on sa imuha og ka isog dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi Pastor, and God bless. Salamat sa Ginoo. Ato gyud pasalamatan ang Ginoo sa iyang paghatag og dugang higayon o panahon aron ako makahatod sa mga mensahe nga magikinahanglan sa tagusa nato kakinabuhi kay ang mga pulong mga mensahe sa Dios maibuhatag kanato sa kasiguruhan nga kita makasulod sa iyang balaang puloy-anan.
Cyril Mikia Bas, maayo nga gabi pastor, nagpasalamat ko sa Ginoo sa imong mga programa. Makatabang kaayo sa mga kalag ng hinahanglan sa pagdasig. Salamat kaayo sa Ginoo. O kanimo pastor nga ikaw gigamit sa Ginoo, support lang mi, ampo nimo dalaygon ang Ginoo. Ang inyohang mga pag-ampo alang sa mga pastoran o sa mga leader nga nagtuon sa pag-deliver sa pulong sa Ginoo, dako kay nagkahimuan ang inyong mga prayer. Juliet Valenzuela, happy birthday Pastor Gideon. God bless you more and more, your family, long life, good health, always as keep serving faithfully to our Lord Jesus Christ from Danau, Bohol. Nagkaanha mi sa Danau, Bohol with uban sa ako ang asawa. Si Ambay Idna, good evening pastor, patabang kog ampo nga hatagan ko og tax pa usam ni tax pa ka ibalo. God bless sa mga tax. Si Bilin Ortiga watching from Mandaluyong. Kumusta mo diha sa Mandaluyong City? Si Rogelio Lumanog, maayong gabi pastor, happy birthday nimo. Salamat kaayo sa inyong greetings. Ang Dios magpanalangin kanila. Si Renel Pedro Dudleys, pastor, maayong gabi ug happy birthday. Agi daw kanunay gayon magauban kanimo og magahatag og daghan pang kinabuhi. Aron daghan pag jud makabati sa pulong sa Ginoo. Pinaagi nimo pastor. God bless Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios iyahang pag-atiman sa matag usa nato ka kinabuhi. Si Jim Raffles, maayong gabi pastor, happy birthday pastor. Makapaminaw na sad ko sa imong station. Salamat kaayo sa inyong pag-uban. Maayong pag-iguban ni Eloy. Good evening pastor, salamat sa Dios. Si Nakoa Ricky, maayong gabi pastor, watching from Dan Bantayan. Salamat sa Ginoo. Kumusta mo diya sa Dan Bantayan? Nordin Cebu, no? Salamat kaayo sa inyong pagtumbayan. Rachel Dasio Hermenio, good evening pastor, watching Dumagiti. God bless. Si Adonai Pizzared, maayong gabi pastor, happy birthday pastor, God bless you more abundantly. Watching from Thailand. Pastor, tuuhan nako nga si Lord muayo nako pastor kay gigamit para amo mga prayers request. Salamat sa imong pagtagan. Salamati ang Dios, dayga siya. Ayaw ka balaga, giayo ka. Kimod Max, good evening pastor, happy birthday. Salamat kayo sa inyong greetings. Inday Dorlin in Kabutinsay, God all the time. Kasama ni Pastor Gideon, good evening, happy birthday. Request awit makalangit para sa imong birthday pastor, paggising sa umaga. Okay, ako ginang tagaag pagtagad ka ng inyong mga request. Salmo 18, versikulo 25. Ang pagkamatinud-anon sa Ginoo nga gipakita diha, makasinati ana katura pong matinud-anon kanina. Pastor watching from Kuwait. Pastor sabay di ay tag-adlaw sa kana tawhan, pa-request ko og song, happy birthday, God bless. Mao ba? Priya na ita og adlaw gyud diin ta na tao. Salamat kaayo sa Ginoo. Happy birthday sad nimo. Pero di ko kabalong mubasa sa imuhang pangahan. Mas maayo nga imoto nga imoning sumpayan. Nya suginli ko sa imuhangan para madala sa tikas mga pagampo. Si Marites Canoy Digom, pastor, pwede request kanta Still. Dili na kong patukaran in English. Pwede ragyo Tagalog, pwede sa Bisaya. Lorena Traya, good evening. Si Alan Opingo, maayong gabi pastor. Si Michelle Tuco, happy birthday. Happy birthday pastor. Ginoo dugang daghang mga panalangin
katuigan sa tibuok nimong kinabuhi uban ang tibuok mong pamilya. Salamat kaayo sa Ginoo nga ang Dios nagatiman kanatong tanan. Awit makalangit mga kaigsuonan pagising sa umaga. Pagising sa umaga, naaalala ka. Importante gyud mga kaigsuonan Sasabihin nga sa matag adlaw nga kita mo bangon, kita makamata, di gyud nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. masamba. Si Jovimar Isidoro Muarosino, maayong gabi Pastor, mo greet ko usab nimo. Happy birthday Pastor. God bless you Pastor og sa tibok pamilya nimo. I pray diha sa Ginoo more blessing years to come. Salamat kayo bro. Ingon masad ko sa inyo hanga kinaiya, sa inyong kinabuhi, sa inyong hanga gugma, sa inyong hang pag-atiman. Lalaygon ang Dios nga nakakita na ining tanan, og siya nga Dios katong gilagaran dili gyud malimot kun giunsa nato pag-atiman ang iyahang mga gipadala aron pagtudlo ug paglig-on pagdasi sa matag usa. Matud pa ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 25 sugod 31 hangtod sa 40, dili gyud niya kalimtan siya mismo ang nakakita sa tanan kung giunsa nato pagdumala ug pagdawat ug pag-atiman ang mga igsuon sa Ginoo. Dito nato ni gibuhat ug gihimo kaniya. Siya gayon ang mogantin ining tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, bro. Kita na sabta karong Thanksgiving. Kita na sabta niya makaarito si Pastor Alwin o kira gyud diri ang kadjit niya ako nang giridi daan para mapraktisan ninyo diha. Si Ronnie Kizel, good evening Pastor, happy birthday. Si Manson Rogelin Disikan, happy birthday Pastor. Ayong gabi, salamat kayo sa greetings. Rostico Jason, good evening Pastor, happy birthday di ay. God bless from Bohol. Salamat kaayo sa inyo hanga pagtumbaya. Si Jose Kabugnason Siringan, maayong gabi Pastor og sa imuhang pamilya. Salamat sa kanunay nga pag-live. Si James Rappol, Pastor, pray ko sa akong wife 7 years name walay komunikasyon. Mao ba? Sige, ako anang dadoon sa mga pag-ampo. Kung makadayon kog biyahe ugma mga kaigsonan kay nanasad ko'y biyahe, medyo taas-taas akong biyahe ugma. Kung makadayon tugod sa Ginoo, wala ko'y live ugma. Pero kung dili ko kadayon o kira nga dili ko kadayon, natay live ugma. Si Ilsa Pipito, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo kay makadungog na sad ko sa balaan nga mga pulong sa Ginoo. Request kog awit makalangit lahutay, salamat sa pagtugtog. Kaya ako nang kantahon alang kaninyong tanan. Si Janner De La Rosa Estante, maayong gabi Pastor Gideon, dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi sa tibuok mong pamilya. Happy birthday for Pastor. More katuigan pa sa mga moabot sa imuhang kinabuhi. Salamat sa Ginoo no sa inyong mga pagtagad no sa ato ang programa. Ug ako sa nga tan-aw no sa toy sunod dunad itoy ni request no, happy birthday. Ako ni nga taga-anog pagtagad, happy birthday. Kay dunad di ay kadungan ako birthday ni ining adlaw ani ining pizza ha. Happy birthday sab nimo si Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Good evening Pastor, request awit makalangit pagising sa umaga alang nimo. Okay, ako nang napatukar. Happy birthday no sa ato ang igsuon sa si Gingging Sipron, happy birthday Pastor, kumusta imong biyahe? Happy birthday Pastor and God bless. Salamat sa Ginoo no Sister Gingging, gikan mi sa gihulngan kaganina buntag pag-abot nako sa Manhuyod, ako nay nagdala sa motor paingon diri sa Tampi. Unya medyo kuan gyud kanang
init jud kaayo ang kuan kanang diha sa karsada diha sa Negros kay partig yung pagkalapara. Ting lapara gyud ang kuan kanang karsada diha sa Negros unya walay mga kahoy ba. Puro ra mga tubo diha sa kilid sa karsada. Unya street pag na pag mga dalan nga street. Makaingon ko mura kog kuan kanang mura kog malipong. Unya salamat sa Ginoo sa iyang pagproteksyon. Mo-aksyon kog pahinay, mo-aksyon kog pakusog. Mo-aksyon po ko og kanang mukalit kog hunong, hinahinay hunong-hunong, hinahinay hunong-hunong. Happy birthday no, happy birthday sa atong igsoon. Si Star Jennifer Flores, ato akong classmate ni sa high school na tanang classmate no sa first year to third year high school. Salamat kayo. Happy birthday, Pastor. God bless sa tibuok ni mong pamilya. Salamat kayo, Sister Jennifer. Uban sa alagad sa Ginoo nga imong bana. Kumusta mo diha? Ang Dios mag-uban ka ninyo. Siyam unit sa Onyet. Maayong gabi, Pastor. Happy birthday. Pwede magpa-pre-request para sa akong complete healing, Pastor. Okay. Ako rin yung isip na ha, para madala na ako sa mga pag-ampo. Si Jace De Valieres. Good evening, Pastor. Happy birthday and bless and more blessing to come. Salamat kaayo, Jace. Dong Jason no? Okay. Kumusta mo diha sa Cebu? Si Romeo GC, salamat sa Ginoo, Pastor. Makabati na sad mi sa pulong sa Ginoo, Pastor. Kanindot sa akong nabasa sa unang Tesalonica kapitulo 3 versikulo 12 hangtod sa 13. Kung maog yun ni ang pagkinabuhi nako, maog yun ni ang makinabuhi nako, Pastor. Kino, salamat kaayo sa inyong paghatod og mga mensahe. Sa sulat ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, sa unang Tesalonica kapitulo 3 versikulo 12 hangtod sa versikulo 13. Ako ning basahon. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa og sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha lig-uno niya ang inyong kasing-kasing og mahingpit kamo og walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong amahan inig-anhe sa ato ang Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsuonan nga ato agyong tinguhaon nga ang atong ginabuhi og ang ato ang kinabuhi sa ato ang mga kaigsuonan mahingpit. Hingpit mga kaigsuonan, makasiguro kita nga makasulod og madala diha sa puloy-anan sa atong amahan. Maayong pakiguban ni Sweetie Munago. Maayong gabi, Pastor. Salamat kaayo nga nakabalik na jud ka sa pag-live, Pastor. Belated happy birthday nimo. More birthday to comes in your life and more blessing, Pastor, sa imong kinabuhi. God bless, Pastor, o sa imong tibok pamilya. Actually, mga kaigsunan, karon gyud ang akong birthday. March 4 ko na tao. Kagahapon, gi-advance ra sa atong mga kaigsunan kay misayo man mi ugikan ka kanina gikan sa maong lugar sa Plagatasanon. Mauna nga nag-advance sila surprise ako ang birthday. Karon yun ang akong birthday. Si Leo Mahilom, happy birthday, Pastor. Lorena Traya, amen. Si Primitiva Da Buddha, Pastor Gideon, ang good evening, happy birthday and blessing. Watching the Polog. Okay, salamat kayo sa inyong pag-uban. Si Jefferlyn Amas, happy birthday, Pastor. God bless always. Si Jilby Balinti, good evening, Pastor. Happy birthday. More blessing. More bless and good health. Request kong song Igabalos. Sa buhat kita mamatago, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang makaluwas. Mayong pakiguban ni Juliet Valenzuela. Yes, Pastor, amo kang guest speaker sa February
2019 pagka March tigil tanan sa pandemic. We never forget you sa imong pagka-humble heart ug anointed by God. God bless. Salamat kaayo no. February 2019 da ito nga kuan pizza. Salamat kayo sa inyo nga pagtagad. Salamat kayo sa Dios sa inyo nga kinabuhi. Ug ako mga pag-ampo nga padayon ang inyong kinabuhi nga mahimong kahayag sa maong dapit. Padayon nga ang Dios magauban ug magatabang magapanguna kaninyo aron ang inyong kinabuhi diha sa maong dapit mahimong panalangin. Si Pabstil Manuel, happy birthday Pastor Gideon. Salamat kaayo Brad Pabstil. Si Dailin Rico Guinea, good evening Pastor, God bless po, watching from Butuan. Si Sweetie matod pa, Pastor Rico Sukson, ikaw ang kusog. Daghang salamat Pastor. Si Nars Buyan, good evening Pastor, happy birthday. Belated. Karon gyud akong birthday. Ugma pa ang belated. Okay, salamat kaayo ni Liz Belon. Maayong gabi ni Rebecca Crystal Heart Andaw. Si Lita Puli Sanuhay. Si Yan Gutang, maayong gabi Pastor. Happy birthday Pastor. Watching from Kuwait, Pastor maudi ay ni kasabay na nimo mag-birthday Pastor si Alma Rindon. Okay. Happy birthday nimo si Sister Alma Rindon. Salamat kaayo nga ang Dios magauban, magapanalangin. Classmate Eda sa birthday. Si Gloria Itserminio, maayong gabi Pastor. Salamat sa pulong og happy birthday. Maayong nga pakiguban ni Shirley Tumaudos, Mercy Banas, og si Litz Aubilon. Salamat sa Ginoo makabati og makatan-aw na pod ko sa imong mga pulong. Salamat sa Ginoo sa imong maayo kan namo. Maayo nga pakiguban ni GG Mays, request Pastor if naa pa lang jud time mag-play naghinapin by Pastor Boy Gumadlas. Okay, ako ani nga tan-aon ha kung naaba diri. Igabalos akong Tagalog pagtagad. Ato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuti kusog. Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay na. Si Ami Edi Pretos, maayong gabi Pastor, permityod kong kaatang sa imong live. Salamat kayo sa pag-atang-atang. Si CJ Marson, maayong gabi Pastor, happy birthday mo Pastor. More birthday to come. God bless. Request ko, gimingaw ako. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdahig, ikabalos ko nimo. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Landon Alvarez o ni Chris Kate. Happy birthday Pastor. May God bless you more and to your family pas. Salamat sa Ginoo sa ihang gihatag nga kinabuhi nimo nga ikaw gigamit sa Ginoo pas aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Si November 26, mayong gabi sa tanan. Happy birthday Pastor. God bless you always. Mars Sumaliling. Hi Pastor, musta? Okay ra gyud kayo. Si Napnap Ibanias, asa di ay kadapit Pastor nagpuyo. Nana ko diri sa South Cebu, lungsod sa Malabuyo. Si Giselle Gisli
Yoiso. Good evening, Pastor. Please pray for my mama na ma-dissolve ang breast mass niya. Si 3cm na si okay, ako aning dadon sa mga pag-ampo. Si Marlene Sarin, happy birthday. Si Mary Ann Honas, happy birthday. Og matod ni Lucita Caballero, happy birthday Pastor Gideon. Many more birthdays to celebrate. Wow, no? Si Janice Joy Tiran, kumusta Sister Janice? Si Maribel Cabaltica Kaluoy, sabi na Joy birthday Pastor, sabi na salamat kayo sa inyong mensahe. Si Binga Dandan, salamat kaayo sa inyong pagtumbaya. Si Princess Nicole, no? Si Napnap Ibanias, apil ko sa pag-ampo Pastor kay na ako'y balatian. Mayon ta ko from Liaging family from Catalunan Grande Sitio Torrel, Davao City. Kino sa awit makalangit ng hingapin ako nga tagaan og pagtaga diri sa atong programa og human ini akong awiton ang lahutay. Si Rapi Ganaganag, maayong gabi Pastor, happy birthday to you. Please og sa imuhang pamilya. Si Romeo CG, maayong pakiguuban. Mato din happy birthday nimo Pastor. Pastor, mangayo ko awit ama. Si Napnap Ibanias, always jud si mama nagtan-aw sa imong live Pastor. Pangumusta ko sa imong mama. Ang Dios magapanalangin ug ang kalipay kalinaw kanunay iyang masintian. Si Tiroy Orpanel, happy birthday pas. Si Clofi Gonzales Lastimosa, mayong gabi sa tanan og happy birthday Pastor. Si Nars Boyan, sorry Pastor Gideon, now di ay imo birthday. Abi ko gabi ira kay kita man na kudkos live surprise kas imuhang mga tinunan bibo kaayo. Mumurag gabi man to, gabi gyud. Gabi ko nila gi-surprise. Si Princess Nicole, Pastor, ipre ang papa sa ako ang amo, Pastor, naasa sakit sa likod. Bali ang bukog, salamat. From Qatar. Okay, ako ning screenshot ha para ako ning dala. Si Pastor Jivoy Oril, mayong gabi Pastor, happy birthday di ay nimo pas padayon sa bulator sa Ginoo. Mayong gabi ninyo di Pastor. Naghingapin ang grasya mo. Si Jonalyn Onato, request Pastor, I just want to praise you. Sa mga English nga kanta, di ligyo na ako mapatukar. Pwede ra gyud Tagalog ug Bisaya. Si Chari Agdaganisa, maayong gabi mayong gabi sa imo Pastor, happy birthday sa imo o hinaot nga ang Ginoo kanunay maghatag og maayong paglawas sa imo Pastor. Mato diri mga kigsuona, nagiguban si Grace Donato og nanuka diha sa Camiguin Island. Si Joseph, maayong gabi nimo diha Brother Joseph. Zari Modena, maayong gabi. Iday Dorlin in Cabo Pastor, motabang ko ampo, patabang kampo sa Ginoong anak nako nga makaobra na jud sa tarong. Okay, ako ning dadon sa mga pagampo. Gikan ni Elordi in Cabo Tinsay. Pwede ra gyud pud nimo makontak si kuan basi makatapang si Sister Gingging. Pwede ra gyud nimo kontakon si Sister Gingging. Inday Dorlin, pwede ra nimo chatan si Sister Gingging basi una say mga idea mahitungod sa trabaho. Naapod siya diri sa ato nga programa, Gingging Simpron. Si Inori Eloy, sama ni pagbasa. Maayong gabi Pastor, happy birthday diha nimo Pastor, dugang pangkatuigan ihatag pa nimo Pastor. God bless you always Pastor og sa imong pamilya. Request ko pas gugmang maunungon. Okay, ako ning kataon. Si Noisan Balmera, maayong gabi Pastor, watching from Negros Occidental.
Salamat kayo sa inyong pagtumbaya o salamat kayo sa inyong pakituban. ko anak. Ang ato rong hisgutan mga igsoon, mga angay buhaton aron mo daog sa pagpangalagad. Kung doon na mo'y mga mensahe may tungod ni ining atong hisgutan, pwede record mo nga Naghingapi mo padalag mga mensahe kung unsay mga angay buhaton himuon ipadayon aron magmadaogon. sa matag higayon, ug kung malimot ko anak ka, kanunay nga higala dili mo biya, matinod anon ka. Naghingapin ang grasya mo, walay puwas man ang kaayo mo sa tanang panahon. Sa matag higayon, ug kung malimot ko anak ka, kanunay nga higala dili mo biya, matinod anon ka, O Jesus. Okay, no, ako ang kantahon na gi-request diri nga awit gugmang maunongon og lahutay. Sukat pa kani ato iatiman mo ko bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Pagkamayo mo, Jesus, maunong mong nagdasi, nagalikod sa pagtuko. Sa tanang panahon, kay ang gumamo kanunay gyud maunong, hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Sukat pa kaniya upanan mo ako, sukat pa kaniya to iatiman mo ako, bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus,
basi nagaliw sa pagtuo. Angay ang dayon sa tanang panahon, kay ang umamo kanunay gyong maunong. Hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga alad ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulang. Kung mungit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo, tabangan ka. Ayaw na gyud pagbiyak-biyak. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Makinud-anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos tumuli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun naman utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maakon mo na, ayaw kalimot daygasya, o dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran,
masdan kasakian, doon na may utlana, usa ayaw kaloya, himayong mapa, angay ka lang mula hukay, aron makalabang ka sa Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan, ato nang hisgutan ang pulong sa Ginoo nga naghisgot mga angay buhaton aron modaog sa pagpangalagad. Ang masintro sa ato rong hisgutan kining pulong kadaugan o kining pulong pangalagad. Klarohon nato mga kaigsuonan nga ang ato ang kinabuhi na ataron sa kinabuhi sa pagpangalagad. O ang ato ang pagkinabuhi diha sa pagpangalagad, diha sa Biblia mga igsuon kung imong tanawon, daghan ang muguba ni ini. Daghan ang mubabag ni ini. Daghan ang mupugong ni ini. Kay sa panahon nga ang tao mangalagad sa Dios, doon nagisaad ang Dios. Wow, kanindot. Ikaw ug ako nga nagtuo sa Dios, diin nangalagad tas Ginoo mga kaigsuonan. Giklaro sa Dios sa iyang mga mensahe diha sa Biblia nga ang tao nga nangalagad sa Ginoo, ang tanan nga iyahang mga sakripisyo, iyang nabuhat, iyang nahimo, ang gipakita diha sa Biblia dili gyud na kawangon sa Ginoo. Suklian o gantihan gayon na sa Ginoo. Ang tao nga nangalagad mga igsuon, tao siya nga nakasabot sa tinuod nga mga mensahe sa pulong pagpangalagad. Kadili man sad maka siguro ta nga moabot ta sa kadaugan kung wala gyud ta makasiguro nga nakapangalagad itas Ginoo. Ang ato rong hisgutan mga igsuon sa adlaw gyud sa ako ang pagkahimugso sa kalibutan, kining pulong kadaugan o ang pulong pangalagad. Mato dinhi mga angay buhaton aron modaog sa pagpangalagad. Ang pulong mudaog sa pagpangalagad, dunay mga gipakita diha nga dunay dili mudaog. Apan dunay gyud gipakita gyud sa Biblia nga naa gyud magmadaogon. Ug tungod kay gipakita man ni sa Biblia nga naay mudaog na apoy dili magmadaogon, unsa may makahitabo sa mga taong madaogon, unsa may maangkon madawat nga gisaad sa Dios nga iyang gibilin nga mga pulog mga mensahe diha sa Biblia. Ug unsa man poy mahitabo og dangatan og madawat ni adtong tawo nga nangalagad nga dili magmadaogon. Do na bay mga tawo mga kaigsuon nga nangasugod sa pagpangalagad nga dili madaogon? Do na. Wa gyud na gililong sa Biblia. Maubitaw na mga kaigsuonan nga ang giingon diha sa Biblia nga may paganig wala to sila masayod sa kamatuoran. Kay nasayod sa kamatuoran mingtalukod og mibiya lang diha sa tinuod nga unta pagpangalagad. Doon na po'y mga sambingay gigibuyan si Jesus nga mingon siya. Daghan ang nauna apan naulahi. Daghan ang naulahi apan nahiuna. Ang katong naiulahi kung imong lantawon mga kaigsuonan, bantayanan kay basig masiradan. Kay kun masiradan na ang naulahi, ang gipakita sa Ginoo diha sa balang kasulatan, wa na'y kahigayunan pa. Wa na gyoy chance nga makasulod sa iyang gingharian. Pag sirado na ang gingharian, ang mga tao nga dili makasulod ni ini, wa na gyoy laing kapainan kun dili ang kalaglagan.
Klaro na to mga kaigsuonan, kining pulong pangalagad. Tinuod na bagyod nga kita nangalagad. Unsao na to pagkasiguro nga ikaw ug ako nangalagad na sa Dios. Kung mainguntang nangalagad mga kaigsuonan, do na tay gitrabaho. Sama sa usa ka tawo nga nangalagad og nangalagad sa mao nga dato. Dunay trabaho. Og ang tawo nga nangalagad ngadto sa mao nga moingon tang company, ibutang na tog company. Doon na gyud na siya'y gihimo, doon na siya'y gibuhat. Kung imong lantawon ang tanang mga trabahante sa maong company, lain-lain na sila katungdanan. Lain-lain na sila trabaho. Og ang gipakita usab sa alagad sa Ginoo nga si Apostol Pablo, kung ang iyahang katungdanan, ang iyang trabaho, iyang buhaton, ang muuswag ug mutubo ang lawas ni Kristo. Kung mibuhat ka sa imong buluhaton, mingbuhat ka sa imong katungdanan, ang lawas sa atong Ginoong Hesus, ang buot ipasabot gipakita diha sa mensahe ni Pablo, mudaghan ang atong isig ka magtotoo. Mudaghan o mudaghan. Maubitaw nang sa unang panahon, sa panahon sa mga apostolis, diin ang mga magtutuo o mga tinun-an, tinud-anay sila nga nagtuo o tinuod sila nga mga tinun-an ni Kristo, wa sila'y laing ipakita kundi mingsangyaw sila sa pulong sa Ginoo. Unya, grabe pa ka-challenge. Ngano man, sa time nga sila nagsangyaw, naa sila sa taliwala sa mga pagsulay. Ug dili basta-basta ang mga pagsulay nga ilang nasinatian. Giluto sila. Bisan sila nga gilutos, gigukod sila. Sa uban nga mga pulong, mga kaigsuonan, kanang gilagas. Pero ako lang gamiton ang pulong gigukod. Gigukod sila, giagpa sila, aron prisuhon, aron dakpon, ang uban bunalan. Taliwala mga kaigsuonan sa kahimtang nga giluto sila, gigukod sila. Ang gipakita nila, wala sila'y kaluya sa pagsangyaw sa mga pulong sa Biblia. Maubitaw ng mingkailap ang maayong balita sa nagkalaing mga lugar. Sa panahon nga si Apostol Pablo nagbiyahe mga kaigsuonan, daghan ng mga tao nga nahimong magtotoo. Daghan ng mga tao nahimong mga tinun-an ni Kristo, tungod kay ang unang mga tinun-an nga nakakat-on diha sa pagtudlo sa mga tinun-an ni Kristo, mga igsuon, nanangyaw sab sila. Bisan sila gilutos. Bisan sila mga kaigsuonan, gigukod. Ang uban ni adto sa Samaria, ang uban ni adto sa Judea, ang uban ni abot mga kaigsuonan sa nagkalain nga mga lugar. O walay lain nga ilahang gipakita o makita des Biblia, nanangyaw sila. Mauunta usay mahitabo sa atong kinabuhi. Bisan kung gilutos ka, bisan kung naa ka sa taliwala sa mga pagsulay, wala nimo kalimti o biyai ang pagsangyaw o pagpaambit sa pulong sa Dios ngadtos mga tao. Kay na ni manggod ni, damor kang musangyaw, damor kang makakaton. Nganong damor kang makakaton? Kay damor nga makapamuhat ang balang espiritu sa imong kinabuhi. Kay makit-an man ka sa Dios nga willing ka. Abli ang imong nauna, abli ang imong kasing-kasing. Ang tanan nga nanimo kanunay abli alang sa pagsunod ug pagbuhat sa tawag sa Dios. Ang Dios nga tong gilagaran nakakita siya sa imong pagkatulog, sa imong pagmata, sa imong pagtrabaho, sa imong pagbiyahe, bisan asa taning naong sa kalibutan. Nakit-an ta sa Dios. Ginauting kay o ginausisa niya ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing. O walay nalilong sa Dios.
Kon sa panahon nga dunay mga pagsulay nga atong kinabuhi, abli ba kanunay nga atong nauna ug ang atong kasing-kasing nga muhatod sa pulong sa Ginoo. Mga igsuon, sa imong kinabuhi karon, sa tuig nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, kumusta naman kaha ang atong pagpangalagad? Naa na ba gyud ta sa pagpangalagad? Kung naa na ta sa pagpangalagad, mga kaigsunan, kinahanglan ipadayon nato ni. Kay sa panahon nga ato ning ipadayon, musangko gayud nis kadaugan. Hisgutan nato, mga kaigsunan, ang duha ka mensahe nga ato karong hisgutan, ang pagpangalagad ug ang nagmadaugon. Ang tao nga mga lagad sa Dios, mga kaigsunan, giklaro sa Dios diha sa Biblia kinsay nangalagad niya. Kini wala ililong ug wala gayod ni tagui sa Dios. Ug iyan ning gipadayag pinaagi siyang alagad nga si Apostol Pablo. Maghisgot gani og pagpangalagad, mga igsuon, ang pulong pagpangalagad ug ang kahimtang niini gipakita diha sa Biblia sa libro sa Roma. Roma kapitulo 12, kung imong tan-awon, mga kaigsunan, naa diha ang tema o title, mga kaigsunan, ang pag-alagad sa Dios. Diha giklaro, mga igsuon, nga kinahanglan dili patay ang ato ang pagpangalagad. Kinahanglan buhing halad, dili patayng halad. Kay kung maingon tang patay nga halad, mga kaigsunan, murag nanimaho na lang. Kanabitang na ay mga higayon nga moingon ang tao nga, sagdi lang makasabot ra na ang Dios. Unya ang Dios nga makakita nato nga nakakita ba gyud ang Dios unsay atong gihimo kaniadto kagahapon, karon ug sa umalabot, walay nalilong sa Dios. Nakit-an ta niya. Kung mosimba ta, mga kaigsunan, murag baliwala lang. Dili kaayo importante. Nganuman, mas nindot kaayo tan-awon kung adto sa lain nga mga selebrasyon. Moadto sa kung dunay tambungan nga kasal, kang grabe kabungga, kagwapo, kagwapa ba tan-awon sila? Pero kung mosimba, mga kaigsunan, ambot lang. Ang giingon sa Biblia, mga kaigsunan, buhing halad. Kung moingon ganing buhing ang halad, mga kaigsunan, mo response gyud na sa mga mensahe sa Ginoo, sa mga gi-require sa Ginoo sa Biblia. Nga naa sa Biblia, doon na mag-require ang Dios sa mga tao nga muhalad kaniya, sa mga tao nga musimba kaniya. Kinahanglan muhalad ta, musimba tas Ginoo, una sa tanan, maayo tag binuhatan. Ayaw kalimti ha, ang mga requirements, maghisgot ganit tag pagsimba, pag-alagad sa Ginoo. Aron makasud ta diha sa iyang presensya, mga maayong binuhatan. Ayaw gyud na kalimti. Salmo 24, versikulo 3 hangtod sa 4. Ang gi-require sa Dios, mga kaigsunan, aron dawaton ang atong pag-alagad, dawaton ang atong paghalad, ang maayong binuhatan. Una nga ang tinuod nga mga magwawali nga nagsubay sa Biblia, ang gitinguha nga ang atong kinabuhi, ang imong kinabuhi, mamaayo ang imong binuhatan. Ang imong binuhatan, ingon nga bana, ang imong binuhatan, ingon nga asawa, imong binuhatan sa imuhang pamilya, imong pinuy-anan, imong igsoon, imong barkada, imong kaila, maayo ba sa matas Ginoo? Kay kung maayo ni sa mata sa Dios, ayaw kabala ka bisag dili na maayo sa mata sa tao, kay lahi-lahi man gyud standard ang mata sa tao. Dunay may mga tao, mga kaigsuonan, nga
wala sa kaangay. Pero ubang mga tao, makaangay. Moingon ang ubang mga tao, okay ra man gud na. Ayaw kabalaki ang mga tao. Ang pinakaimportante sa Dios, kinahanglan maayo ang makit-an sa Ginoo sa atong mga binuhatan. Binuhatan nimo diha sa imong trabaho, sa imong mga source of income, sa imong mga negosyo, kinahanglan maayo ni atubangan sa Ginoo. Niya kinahanglan puti kanunay ang una-una, dili ka mo entertain og mga pulo nga dili maayo. Kanang mga sa ako ana nga na-deliver nga mga mensahe alang sa ato mga kaigsunan dito sa Plaga. Gipahinumduman ta sa Ginoo nga sa tibok kalibutan duha ra ka klase nga pulong atong madunggan. Una, mga kaigsunan, kining duha ka klase nga pulong madunggan gyud na sa tao. Ang unang pulong positibo, ang ikaduha negatibo. Ang unang pulong makadasig, ikaduhang pulong makapaluya. Maura man gyud nay madunggan kanang duha ka pulong. Unsa man makapadasig ng imuhang pulong diha sa imuhang pamilya or makapaluya. Ang pulong makabuhi or makapatay. Mauna mga kaigsuonan, unsa man ang angay natong tagaan o pagtagad anang duha ka pulong. Di man na pwede mga kaigsuonan nga kanang duha ka pulong imo nang entertinon, imo nang dawaton. Mudawat ka, mo entertain ka sa pulong nga makapaluya. Mo entertain sad ka, mudawat sa kas pulong makadasig. Murag kag wala kay balibaran. Kung naaga ni mga pulong nga makapadasig, dawaton nimo. Kung naapoy mga pulong nga makapaluya, ang dawaton sad nimo. Ang mahitabo sa imong pagkakristohan, murag kag balod. Kanang murag musaka, mo unlod na sad, musaka na sad, mo unlod na sad. Di man na gusto ang Dios nga atong kinabuhi inana. Nga muinit na pod, mubugnaw na sad. Dili gusto ang Ginoo. Nga dasig ka karon ug maluya na sad. Sunod Domingo luya na pod, sunod Domingo dasig na sad. Kinahanglan mga kaigsuonan kanunay tang madasigon. Aron magmadasigon ta sa mga buluhaton, diin gipial sa Dios ang maong katungdanan sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Ang atong entertinon, mga pulong nga makapadasig. Mga pulong mga kaigsunan nga makapalig-on. Ayaw entertina ang mga pulong nga makapaluya. Kay ang mahitabuan na maluya gyud ka. Kay imo man siyang gitagad, imo man siyang gi-entertain. Unya, kung makapaluya gani nga mga pulong, imong ma-entertain, imong madawat mga igsoon sa imong kinabuhi, ang mahitabuan na dunay mga hugaw na ang imong kasing-kasing. Mudawat na gani ang atong nahuna og mga hugaw nga mga pulong. Maunay mo abot sa atong kasing-kasing. Unya inighalad nato sa Ginoo, dili na madawat. Dili na nadawaton sa Dios. Sirad-an na ang iyang presensya. Maubitaw ng kinsay makatungas ni makasulod sa bungtod sa Ginoo, sa templo sa Ginoo, siya nga maayog binuhatan, siya nga puti gunauna, siya nga wala mamakak, magsaksig bakak, siya nga wala magsimbag Dios. Mga igsuon, maunay ato ang ampingan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan buhi. Kung moingon kaning buhi mga kaigsuonan, ang makit-an gyud sa taong buhi diha sa tubangan sa Dios, maayo og binuhatan. Pero kung dautan ang atong binuhatan, wala ma-align sa balaang kasulatan, ang gipakita sa balaang kasulatan, patay ang atong pagtuo. Patay ang tanan. Nganuman, kay kung dili gani na mao, sala na siya. Ang gipakita ni Apostol Pablo, ang tao nga nagpuyo sa sala,
patay. Muna niingon si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, even si Apostol Pedro, nga kinahanglan igo na ang ato ang kinabuhi kaniadto. Nga wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan buhi kanunay ang ato ang kinabuhi, ang ato ang pagbati, unya balaan kanunay makapahimuot sa Dios. Kung ato nang hutdon mga kaigsuonan ang gipakita nga hitsura, ang gipakita nga dagway o kinaiya diha sa tao nga nangalagad sa Ginoo, kanang gisulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 12 hangtod mga kaigsuonan sa bersikulo 21. Ang giingon sa 21, ayaw padaog sa dautan, hinuon dag-ang dautan, pinaagi sa maayo. Ang ipakita dinhi mga kaigsuonan, ayaw patakod sa dautan. Ayaw sugot nga ikaw matakdan og dautan. Kinahanglan ang dautan maktakdan og maayo. Kanus aman ka, pwede kahang matakdan. Kanus apod ka, pwedeng makatakod. Kabalo ba ka? Aron ang dautan matakdan sa imo pagkamaayo. Mga kaigsuonan, bisan og buhatan kag dautan, ayaw gayud buhatig dautan. Ayaw balusik dautan. Unya ipakita ang buhat ng mga maayo. Ayaw tagui. Mao bitaw ng wali ni Jesus mga kaigsuonan kus Ginoo diha sa Mateo 5:16. Ingon sa Mateo 5:16 mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi mga igsuon nga busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag. Atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat. Kinahanglan ang mga maayong buhat sa bana. Kinahanglan ang mga maayong buhat sa asawa mo'y makita sa imong mga anak. Maubanay nakita sa imong mga anak kanang mga maayong buhat. Ang problema ana, ang mga bati nga mga buhat maoy nakita sa imong mga anak. Kay ang kausabag kabaguhan dili man na magsugod sa gawas. Magsugod na sa imong sud sa kasing-kasing. Dias imong Pinoy-anan. Dias imong pamilya. Ingon siya dinhi nga aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan at nga atoa sa langit. Ang resulta mga kaigsuonan, kung ang imong mga anak, ang imong mga sakop sa pamilya, kanunay makakita sa mga maayong buhat, kanang imong pamilya makaabig yun na. Pero kung ang imong pamilya, kanunay nimong gidalas mga pag-ampo, unya baliktad ang imuhang pag-ampo kaysa imuhang aplikasyon. Moingon ka, Lord, usba ang ako ang pamilya, usba ang ako ang asawa, ang akong bana, usba Lord nga makapangalagad na pud siya prihan nako. Unsaon pagpangalagad sa imong bana or sa imong asawa nga nakit-an man ka nga ang imong mga buhat di pud maayo. Moingon na nga patugan na lang po tagpangalagad nga. Tanawa ragon ng imuhang binuhatag kinaiya. Pertirang layo apod sa Biblia. Mauna mga kaigsuonan nga. Kinahanglan ikaw ug ako diha sa imong Pinoy-anan ang makit-an sa imong pamilya o sa mga tao diha sa imong palibot. Maayo ka. Maayo ka, kanang respetado ka. Bati masad kaayo mga kaigsuonan Kristohanon ka. Unya wa kay respeto dihas imong pamilya. Yaw-yaw ra kag maayo. Bagulbol kag maayo. Ang uban sabayan pagpamalikas. Saon man ana pagkakabig sa imong pamilya. Maunay gikinahanglan natong ampingan. Mga igsuon, kung naa na nato na mga igsuon,
Dalaygon ang Dios kay naa na gyud ta ana sa pagpangalagad. Kay diha sa pagpangalagad mga igsuon giklaro gyud diha sa Biblia. Dili man gud na mga kaigsuonan ang pagpangalagad bitaw gibase sa karatula. Wala gyud mo ingon ang Dios kining karatula ha sakto ni. Wala gyud mo ingon ang Dios kani gyud ning karatula ha akong gitukod. Kung imong tan-awon ang Biblia mga kaigsuonan, mailhan ang simbahan sa atong Ginoo, simbahan sa Dios, dihas mga binuhatan, dihas mga pinulungan, dihas pamatasan. Dinhi giklaro mga kaigsuonan kung ang atong kinabuhi kanunay buhing halad, ang atong kinabuhi kanunay ning balaan, ang atong kinabuhi kanunay nakapahimuot sa Dios, naa na gyud kas pagpangalagad. Muna'y tinuod o klaro nga naa sa pagpangalagad. Apan kon ang atong kinabuhi dili balaan, kanunay natong gihugahugawan, apan ang atong kinabuhi mga kaigsuonan dili buhing halad, kanang patay, makabasa, makadungog og wali sa Biblia, dili mo response, kana bitong nakadungog man unta, pero lupig pa'y wa makadungog. Ang tao nga dili buhi ang halad mga kaigsuonan, wala na sa pagpangalagad. Kaya ang tinuod nga tao nga nangalagad, buhi. Kay mauni giklaro mga kaigsuonan nga mauni tinuod nga pagsimba. Ingon sa dinhi balaan. Ipadayon nato ang pagkinabuhing balaan. Sa unsang paagi, diha sa pagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan. Ipadayon nato ang mga pagbuhat sa kanang makapahimuot sa Dios, kanang makapalipay sa Dios. Kay kun magbuhat ta sa makapalipay sa Dios, tanan natong pangayoon, dili gayon na niya pakyason. Tinuod na. Kung sa giingon ni David, pangita ang kalipay sa Ginoo ug hatagan kaniya sa tanan nimong pangayoon. Kung malipay ang amahan sa anak, ang anak di pa gani na muduol, di pa na muhangyo. Nagkabalo na ang anak unsay ihang pangayoon. Ang nakabalo na ang amahan kung unsay pangayoon sa anak. Klarohon nato mga kaigsuonan, ang tinuod nga tao nga nanas pagpangalagad, ang iyahang kinabuhi, buhi ng halad, dili patay. Ang buhing halad mga kaigsuonan, mo response sa minsay sa Dios. Kana bitang muingon tang mo response, kana bitang sa panahon makadungog kas minsay sa Ginoo mulihok ka, kanus amang punta mulihok ka ng tiguwang na. Sa aran nato ang Ginoo, kay ang uban mga igsoon mo ingon man nga makatrabaho lang ko, maka-abroad lang ko, namutabang na gyud ko. Daghan na gyud kong matabangan. Sure ka? Wa magay kakatabang anang pinakagamay? Kung gusto ka nga ang imuhang mga pinulungan makit-an sa imong mga binuhatan, sugdi na karon diha sa simbahan, diin ka gibutang. Dili kay sa aran nato ang Ginoo nga muingon ta nga kanang maka trabaho lang ko, maka dako ra kog sweldo, di gyud nako pakyason. Dili biya na mao. Ang uban mga kaigsuonan moingon nga ang maka daog ra kog loto, magtukod gyud kog simbahan. Mura magipagamay ang Ginoo ana god. Murag gamay ra gyud kay ang Ginoo para sa uban. Dili man na mo'y pamaagi sa Ginoo. Nganong tudluan man nato ang Ginoo. Nga naa may pamaagi ang Ginoo. Mao bitaw na nga kung gusto kang motabang, sugdi unsay naa nimo karon. Kay kung dili gani kakabuhat ani,
labaw ng dili ka kabuhat kung naa na kay dako nga obligasyon. Kinahanglan dili gyud ta magpahiuyon. 10 bersikulo 2 di ta magpahiuyon. Di ta magpahiuyon kung ang uban inana ang ilahang nasabdan, importante mubarog ta. Ina imong tapad mubarog ta. Diha sa tinuod nga pagsimpa, diha sa tinuod nga pagpangalagan. So ang tinuod nga pagpangalagan mga kaigsuonan, kinahanglan dili ta magtinapol. Kasi naghana magul ni siya. Nya kinahanglan matinud-anon ta, likayan ang dautan. Kining Kapitulo 12 sa Roma, 1 hangtod sa 21. Daghan kay nang gihisgutan diha. Mo nay kanunay natong iriniyuhon. Kanunay nato ning basahon. Kung maghisgot na gani og pagpangalagan. Kiti daghanan ni siya. Ang ayon pagtagad ang tanang mga tao. Unya dili ta magmagarbuhon. Dawaton ang ubos nga buluhaton, ayaw pagpili og trabaho diha sa simbahan. Kung ingnon kas imong pastor, manghakot ag bangko, brad. Hakot og bangko. Manglimpyo ta, brad. Sis, limpyo. Dili kay ako anak ko kanang mauna ni akong trabaho, inyo na. Kinahanglan dili nato kalimtan ang makapahimuot sa Dios. Unsa may makapahimuot, unsa may tinuod nga halad. Ari santas tinuod nga halad. Ang tinuod nga halad mga kaigsunan, kanang dili ka malimot nga mubuhat og maayo. Ikaduha, kanang dili ka malimot sa pagtabang. Kini gisulat diha sa libro sa Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 16 akong tanawon. Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 16. Ingon siya dinhi, ayaw kalimot, pagbuhat og maayo. Asa naman eh? Hebreo Kapitulo 13:16. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo, pagbuhat sa maayo, og pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Ikaw og ako gimonitor ta, tinuod ba ta nga nagbuhat og maayo? Ang atong mga buhat maayo ba sa mata sa Ginoo? Buhat nato diha sa atong pamilya, Pinoy-anan. Basi og kanang nangwinta na kas trabaho. Kay kung nangwinta na kas trabaho, dili na maayo. Kana bitong nangwinta na. Kinahanglan manggod nga unsay ato ang trabaho, trabahoon nato sa paagi sa pagpasidungog sa Ginoo. Magtrabaho ta nga likayan ang pagbagulbol. Magtrabaho ta, likayan ang pagreklamo. Unya, unsa may pinakaubos sa ladawata. Kung pagunahon kahalaguna, kung limpyo lalilimpyo, ayaw pagreklamo. Kay pasalamat kanita nga naapata, makabuhat pata. Kung di na takabuhat, ang mahitabuan na patay na. Mao na mga kaigsuonan, ipadayon nato unsa may atong nasugdan. Kinahanglan mo daog ta. Kanang pulong mo daog mga kaigsunan kung imong lantawon, gipaniguro na binas uban bisan sa kanta. Ang uban mo ingon nga, gidaog, nagmadaogon ako di na Kristo. Pwede man nato na siyang gamiton. Nga ikaw ug ako, nagmadaogon na ta diha kang Kristo, tinuod na. Pero pamatud ana, dili lang sa pagtuo, kundili sa aktual nga pukpuyo. Ang tinuod mga kaigsunan nga nagmadaugon diha kang Kristo, dili na ang tao ang nabuhi. Dili na ang pagkatawhanon, dili na ikaw ang nabuhi. Kinsa man ka sa una, dapat dili na ang nabuhi. Dili na mo'y makitaan sa imong kinabuhi kung kinsa ka kaniadto. Ang makitaan sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi, si Kristo na. Si Kristo mapaubsanon. Si Kristo, mga kaigsunan, kung imong lantawon, wala gyud siya maghukom. Si Kristo, mga kaigsunan, wala siya maghukom. Dili
wala niya gipakita nga ang oras sa paghukom. Samtang naapa sa kalibutan mga kaigsuonan, wala niya gipakita. Kay dili pa panahon. Pero ang tao karon, grabe na nga makapanghukom. Ang atong kinabuhi mga kaigsuonan kus Ginoo, dili na dapat makitaan ang atong posisyon kaniadto. Kung leader ka kaniadto, unsa mang ang imong abilidad dihas kalibutan, dili na dapat makitaan sa imong kinabuhi karon. Ang dapat makitaan sa atong kinabuhi si Jesus na. Mao nay tinuod nga naay katakos sa pag-ingon nga nadaog ko na, nagmadaugon ako di kang Kristo. Kay dili man na pwede angkon-angkon lang. Kinahanglan makit-an na sa tinuod nga pagpuyo og kahimtang samtang naapatas kalibutan. Ang tao nga nagmadaugon, wala ililong ang saad sa Dios. Ang tao nga dili madaugon, wala sad ililong unsay dangatan sa taong dili madaugon. Atong hisgutan mga kaigsunan unsa may mga pamaagi o angay nga buhaton aron magmadaugon ta sa atong pagpangalagad. Sigurohon gyud nato mga kaigsunan nga naa na gyud tas pagpangalagad. Kay mahimo manggong kawang ang pagpaminaw o ang pag-angkon, ang pagpaningkamot sa pulong kadaugan bitaw. Mahimo mangguning kawang nga naningkamot ta aron madaugon nga wa di ta sa pagpangalagad. Aron makasiguro ta nga naa ta sa pagpangalagad, kinahanglan nga ato ang kinabuhi buhing halad. Balaan o kanunay makbuhat sa makapahimuot sa Dios. Mao man ay tinuod nga pagpangalagad. Unya wala gyud magpahiuyon sa pamatasan sa kalibutan. Unsa may batasan sa kalibutan, puyo-puyo. Unsa may batasan sa kalibutan, bisyo-bisyo. Unsa may batasan sa kalibutan, libi-libin. Pangibog dito, pangibog diri. Mao man ay batasan sa kalibutan. Kinahanglan dili na nato na makitaan sa atong kaugalingon samtang naatas pagpangalagad karon sa Ginoo. Kay naa na matas pagpangalagad. Akong balikon, kawang kayo ang pag-ingon sa tao nga madaugon or paingon sa kadaugan nga wala dahil siya makasiguro nga naa na dahil wala dahil siya makasiguro sa pagpangalagad niya Ginoo. Siguro na to nga nangalagad gyud ang Ginoo. Unsa may mga kahimtang nga gipakita diha, balik-balikon gyud na nako ang atong kinabuhi buhing halad. Mo response na sa tawag sa Dios. Unsay tawag sa Dios sa imong kinabuhi ayaw balibare. Unsay tawag sa Dios sa imong kinabuhi ayaw talikdi. Unsa may tawag sa Dios samtang buhi pagkaipadayon na. Buhi mo na'y tinuod nga buhi. Kinahanglan balaan, kinahanglan mga kaigsunan makapahimuot kanunay ta sa Dios. Ug dili ta magpahiuyon sa kinabuhi or pamatasan kinaya sa kalibutan. Ang gipakita mga kaigsunan nga saad sa Dios sa mga tao nga nagmadaugon mga kaigsunan katindagana. Daghan ang gipakita nga mga saad sa Ginoo ngadtos mga tao nga mudaog. Ang gipakita diha mga kaigsunan sa katapusang libro sa Biblia mao ang gipadayag. Ingon siya dinhi nga ang mudaog sa pagpangalagad dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Di gyud ka makasinati sa ikaduhang kamatayon. Nindot kaayo mga kaigsunan ba? Ang usa ka tawo nga tinud-anay nga naa sa pagpangalagad, balikon nako kinsa gani tong tawo nga naa sa tinud-anay nga pagpangalagad? Una mga kaigsunan, buhi ang iyang halad. Balaan kanunay ang iyang kinabuhi. Kanunay nagbuhat sa mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Wala magpahiuyon sa kahimtang sa kalibutan. Mao nay angay natong paningkamutan
nga maunay makit-an mismo nato sa atong kaugalingon. Naa natas pagpangalagad ug ato nang ipadayon hangtod nga kita kuhaon. Kinahanglan 24/7 maunay atong paningkamutan nga kita mismo makamatikod nga maunay atong kahimtang. Unya hangtod ka kuhaon ta sa Dios, hangtod mo balik ang Dios. Kay maunay kadaugan. Kana bitong kuhaon tas Ginoo nga nagpabilin ta sa kahimtang nga halad nato buhi ang atong kinabuhi, buhing halad, balaan, unya kanunay magbuhat sa makapahimuot sa Dios o wala magpahiuyon sa pamatasan sa kalibutan. Ang gisaad sa Ginoo ni adtong nagpadayon sa pagbuhat ni ining atong hisgutan. Katong mga tao nga modaog dili gayud mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Mao na giingon diha sa kapitulo 2 bersikulo 11 sa libro sa Kipadayag. Kapitulo 3 bersikulo 5, ang modaog bistihan niyang puti. Siya mismo ang mubisti. Siya mismo ang musulob. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ilisan ang atong bisti. O niya, dili gayud niya papason ang atong ngalan diha sa libro sa kinabuhi, diin gisulat ang atong ngalan. Wow. O niya, ingon siya diha sa Gipadayag kapitulo 3, 21, ang mudaog patuparon sa Ginoo paglingkod sa iyang trono. Palingkuron, gipalingkod ako sa tupad sa akong amahan diha sa iyang trono tungod kay midaog man ako. Mausap na'y mahitabo mga kaigsuonan. Unya ingon pagyud siya diha sa Gipadayag 21 bersikulo 7, ang mudaog makadawat niini gikan kanako, ako mahimong iyang Dios og siya mahimong akong anak. Makadawat niini naa say gipakita. Ang gipakita niya kanang Gipadayag kapitulo 21 bersikulo 1 hangtod sa 6. Kanang bag-ong langit, bag-ong yuta, o niya, pahiran sa Dios ang mga luha, maunay madawat sa mga tao nga nangalagad nga nagmadaugon. Apan ang mga tao nga dili magmadaugon, mahiagom gayud sa ikaduhang kamatayon. Og papason ang ngalan nga nasulat na unta sa libros kinabuhi. Dili na tutugutan nga di ta magmadaugon. Kinahanglan paningkamutan nato nga magmadaugon ta. Aron sigurado ta nga paingon tas daganan. Igsuon kos Ginoo. Kinahanglan ang atong pagpuyo kanunay natong eksaminon. Kinahanglan buhi kanunay atong halad. Ang ato ang kasing-kasing atong nahuna kay mauman ni kanunay natong ihalad sa Dios. Kinahanglan balaan ni. Walay bisyo. Walay Kristohanon nga tinuod nga naapay bisyo. Mao na gipakita sa Biblia. Pastor Gideon, ingon process ang kabag-uhan. Unya, kuan na pastor, ning ang Kristohanon wala na gyud ay bisyo. Mga igsuon, ang tinuod nga gipakita sa Biblia, ang gipakita ni Jesus, wa nagyud tay bisyo. Mao bitaw nagiingon ni Apostol Pedro nga kaniadto patay ta tungod sa sala. Kay ang sala makapatay gyud as tao. Mao bitaw na nga ayaw sugot nga ang imuhang pagkakristohanon ang nakuha ang imuharang pagkapagulbulan, ang pagkareklamador, dapat makuha tanan nga dili makapahimaya samahan. Tangtangan na. Maubitaw na niingon ang Biblia diha sa Hebreo, isalikway ang tanan. Mga sala nga naghawid pag-ayo isalikway na. Biyae. Kanang isalikway. Ayaw na gunite.
Dunay gipakita si Pablo nga pamaagi mga kaigsunan aron mudaog yun ta or mudaog ka. Doon na say mga gipakita nga mga pamaagi. Ang mga pamaagi mga kaigsunan nga gipakita ni Pablo naa sa Pilipos Kapitulo 3 versikulo 12. Ako ning basahon. Pilipos Kapitulo 3 versikulo 12 hangtod sa 14. Ingon siya dinhi, wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini. O nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot niini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Dini gipakita mga kaigsunan, ang gipaningkamutan di ay sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus. Mga igsuon ang pagkabot sa dag-anan. Ang pag-abot mga kaigsuonan sa finishing line. Unya, daghan ra bang mga tao nga moingon nga iya nakos Ginoo? Sama po ni Pablo, ni angkon biya pod siya nga iya na siya ni Kristo. Daghan ra bang mga tao sad nga moangkon nga iya na ni Kristo? Dili man sad maayo nga ikaw ug ako dili ta moangkon nga kita iya na Kristo. Apan unsaon man aron mahimot ang angayan og takos nga moangkon nga kita iya ni Kristo. Mga igsuon, klarohon nato ni. Aron takos ta og angayan ta nga moangkon nga kita iya ni Kristo. Kinahanglan makita nas atong kaugalingong kinabuhi. Unsa may angay makit-an sa tao nga miangkon nga iya na ni Kristo. Kay dili man gyud maayo mga kaigsuonan nga sa imong pagkakristohanon di ka mo angkon nga ikaw iya na ni Kristo. Angkonon gyud nato. Sa atong pag-angkon kinahanglan atong makit-an ang kasiguruhan nga kita iya na ni Kristo. Kay maunay gipakita ni Pablo. Maunay giangkon ni Pablo, ingon siya nga kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Unsa may gipakita ni Pablo? Sa paagi nga siya takos og angayan nga moangkon nga mulitok niini nga siya iya na ni Kristo. Kabalo ba ka? Ang gipakita ni Pablo ingon na siya, dili na ako ang nabuhi, si Jesus na. Pangutana, mauba ni ang nahitabo sa atong ginabuhi? Tanawa ang nahitabo ni Pablo nga tinuod na siya nga naa og iya ni Kristo, baliktad na kayo ang iyang kinabuhi. Sa una, siya mo'y nang lutos, karon siya na'y gilutos. Sa pagsulat ni ini, siya'y gilutos. Sa imong pagkakristohanon, dapat baliktad. Sa una, ikaw mo'y nagbugal-bugal, ikaw mo'y nanaway, ikaw mo'y naglutos sa mga magtutuo, nagbugal-bugal. Ayaw sugot nga hangtod karon, nagbugal-bugal gyapon ka. Naglungot ng lutos gyapon ka. Kaniadto namutang-butang ka. Dapat karon dili na ka mamutang-butang. Bahalag ikaw na'y butang-butangan. Ang kinabuhi sa mga tao nga naiya ni Kristo, kipakita ni Pablo ang angay nga paningkamutan. Unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 11. Unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 11. Apan kay ikaw iya naman sa Dios, likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Ang tinuod nga iya na ni Kristo kung ikaw ug ako aron takos ta nga moingon nga iya na ta ni Kristo kay dili magyud maayo nga dili ta moangkon. Ang atong pag-angkon atong ubanan og kasiguruhan. Kinahanglan na ningkamot ta sa pagkinabuhing matarong. Pagkinabuhing Dios nun. Pagkinabuhi nga may pagtuo. Pagkinabuhi nga dunay paghigugma. Pagkinabuhi nga naay pagkamainan tuson. Dili kay musurinder ra. Pagkinabuhi nga naay pagkaaghop. Unya paningkamutan kutob sa mahimo
nga moabot sa dag-anan. Maunay mga gipakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan. Kung imong lantawon ang mga dautan nga mga magtotoo, na may mga daotang mga magtotoo nga gipakita sa Biblia. Naoy, mga magtotoo nga dautan. Dili siguro na sila magtotoo, Pastor Gideon. Kay dautan pa man. Mga igsuon, dunay duha ka klase nagipakita da sa Biblia sa tunang gikaingon diri sa itong programa, wala na ililong sa Ginoo tanan, gipadayag na ang pulong Kristohanon bahinon panas duha. 50% kumbaga ang napulo kadalaga, 5 ray malangit, 5 say maimperno. Asa man ka ana? Katong malangit o katong maimperno? Unsa may hinungdan nganong naimperno man ang 5 ka Kristohanon? Kanang 50% tungod kay wala mangandam. Wala magtukaw, nangatulog sila. But ipasabot, wala na sila mo response. Wala na sila manarbaho. Wala na sila mubuhat sa ilang katungdanan. Daghang mga tao nga sa pirmiro nga pagpangalagan perting dasika. Nga kung mahimo tanang adlaw Domingo ra. Kay love kay na nila ang pagsimba. Pero sa panahon nga dunay mga pagsulay, wala na kalahutay. Apan bilis kaayo ka. Nga giatiman tas Ginoo diri sa atong programa aron madasig malig-on ta, aron sa ingon makapadayon ug moabot sa kadaugan mga kaigsuonan. Diha sa Pilipos kapitulo 3 mga kaigsuonan, ingon si Apostol Pablo sa bersikulo 13, hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-una nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi og ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Jesucristo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang dakong gipakita ni Apostol Pablo aron mo musangko gyud tas dag-anan, makabuot nato ang kadaugan. Kalimti ang mga nangagi. Katong mga nanglabay sa imong kinabuhi, kalimti na to. Katong gibay ka, gibutang-butangan ka, kalimti to kay nang mga lagad kung mga lagad manggudta unya dili ta malimot anang mga tao nga nagbuhat og dili maayo na nakas pagdumot ana. Kalimti to. Kung gibutang-butangan ka, kalimti to. Gibiay ka, gidaog-daog ka, giilad ka, gipakaubos ka, tanan nga mga bati nga imong nasinatian sa imong sikatao, dapat imo nang kalimtan. Una sa tanan, nganong kinahanglan imo nang kalimtan aron makaampo ka sa Dios para nila. Kay kung makaampo manggug ka para sa Dios para anak nila, maunay buhat nga maayo. Dad-a ang dautan pinaagi sa maayo. Ang buhat nga maayo, bisan kung gidaog-daog ka, giampo gihapon nimo sila. Magampo ko mga kaigsuonan ug ako nagtuo nga daghan tang nakatunan sa atong panag-uban. Ang Dios magapanalangin mga kaigsuonan sa ato ang kinabuhi. Sa kunang gikaingon ugma kung maka lahos kog biyahe, wala ko'y live. Pero kung di ko kalahos og biyahe, maka-live ko. Magampo ta mga kaigsuonan ug akong pasalamatan ang Dios. Pasalamatan nato ang Dios. Oras diri sa atong programa alas 10:12 na sa kagabhion.
Atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa mga mensahe nga atong nadunggan. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat Lord sa mga pulong nga amo ang nadunggan, nakatunan, nga imo hanggi tinaw diri sa matag usa kung unsa ang tinuod nga pagpangalagad, kung unsay angay namong paningkamutan ug ampingan, ug unsay angay namong imintin sa among pagpuyos kalibutan. Dalaygon ka nga Dios nga nag-uban ka namo, din among nabati ang imong pag-atiman diha sa imong pagtudlo ug pagpahinumdom sa mga pulong nga angay namong madunggan. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin o pag-ayo sa akong magkaigsuonan. Salamat o Dios nga imo kaming giubanan aron makapamuhat sa mga buluhaton nga imo hanggipiyal sa matag usa. I declare blessing Ginoo og dihog sa pagbuhat sa mga pagtulunan ug sa angay namong buhaton samtang naapamis kalibutan. Amahan, Dios nga makagahom amo isalig itugyan ang among kinabuhi diha kanimo. Tipigi kami aron ang among kinabuhi kanunay magmadaugon sa pagbuhat sa matarong Dios noon, may paghigugma, mainantuson ug labaw sa tanan diha sa pagtuo sa imong mga pulong. I declare blessing sa akong mga kaigsuonan nga nakadungog karon. Jesus name. Amen. Okay, amen. Kininyo igsuon Pastor Gideon moingon sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og salamat kaayo sa panalangin sa Dios sa tanan nga nagampo og nag-greet sa ako ang adlaw na tawhan. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ubanan mo sa Ginoo o proteksyonan mo sa iyang gahom. Good night and God bless. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.